Thank you. Aslum na mama. Kain tag bayabas nga asin. Na way snack kat-katlas bayabas. Hi guys! Daon mi nang aslum nga bayabas. Nagtapas mi og tubo na binugkos na siya guys. Dayon snack ra dayon. Na ini-snack sila bayabas guys. Ito kay Maasim na bayabas. Asim. Tanaw-naw ni mo tin. Aslong mo may asin. Dito itong baongon nilang GL. Pait. Di man basta na asin. Pait tong uban na tay. Basta dauton. Na mapay batig na oh. Isa mo to kabatig naon sa bayabas. Makabati managnaw nga bayabas di ay. Anay. Pilay na humani mo ten. Ite. City times 5. Unsa? Siti raman. 7 times 5. Wala na ay. Di ba? 5 man ang price. Presyo. Presyo. Sa tubo. Tinapas. Kuan tanan? 7 times 5 pila. 45. Ha? 45 do. No. 35. Mali. Espading ilmas. 35. So 35 imong iyang agi karon ni Justin. Ako Dahil ang imong hamil pila ka kabugkos? 5. 25. 25 pero gagmay nga bugkos. Tris na to mamay. Tris na to mam. Kan GL. Wala. Tigni rin GL. Nangwarka ni sila guys. So, inani di sa bukid wa may pan. Na may bayabas pero aslong kay nga bayabas. Gubang na ang Justin. Ako na kaon be. Ambe na el. Begay ko el be. Tunga ta el. Ano naman? Kadi man ko kadot kanito tanan. Ko ana. Di ana il. Pundo ra. Gaitag asin. Asin jas. Gamay na asin mamay. Gamay na lang. Okay. Buta na to asin din. Tanawa kong natuo na kong laway. Pagay ko kakaon na to. Ako butil. Yan Mamsa. Lawas ka dulot. Aslong kay. Bani biya. Pandi ang naong ay. Makabati din naon ni basa dahil. Tanggal marpin. Hindi mga unta. Hindi. Luma ni. May pang mangga ni kaunon kay sa bayabas. Pugos lang tag kaon na ni guys kay wilain. Moram gining lain prutas. Pail. Makabatig daw ang bayabas guys. May bati daan. Nang Mil, pakita Mil. Isnak bayabas. Umitag isnak ani bayabas lang sa. Kita kabayo rin jas. Ayun. Ha? Pura isa. Pura? Dagan. Naman ganyan ako pa sa kialamil nga. Panahog ko ganiya oy. Panahog ko niya ganiya. Hadlok na siya maus-aus.